Sir, kabalo ka sir nag-order mo anak og bike? Wala na ba, sir? Unsa man yun? Unsa man ni duha ka buok sir? Di, palitan man ko ni mama. Palitan ni, diri mang bayad lagi. Imo mang pangalan nakabutang. Laka unsa man nato ni? Dalaw lang ka namo para ibayad ani dito. Tanaw sa nato. Ha? Basi makita ni Papa, bayaran ni Papa ni muna para mag-bike-bike ka diri oh. Sa pangalan mo mama. Sige, anak eh. Ikaw. Isa gwapo ninyo ni kuya. Ako lang. Ha? Ali talili. Alin na. Dili laga na mo unsaon. Alili. Ali. Sa 1,000 sorry mga anak nga nagpalayo sa si mama sa inyuha. Buhaton ni mama ang tanan para mahatag nako sa inyuhang mga gusto. Lisod kaayo malayo sa inyuhan nak. Pero para sa inyuhang kaugmaon kayano ni mama. I love you ninyong tulo ni Papa o ni Ading. Mingaw na kaayo ko sa inyuha. Mahal kong ina, masakit ang paglayo mo. Eagles Flower Shop, delivering happiness. Naka-order sa online bike? Kisa si Aldrich ma'am? Bike nga kuan. Mountain bike. Ang nakabutang Aldrich Jan Manantan. Ikaw. Ang bayad ani kisa magbayad. Papa? Sure ka basig dili bayar papa nimo pangutan na sa dito. Kay duam ni kabog order nimo sa online. Ala. Sir, may hapon. Hapon. Sir, kabalo ka sir nag-order mo anak og bike? Wala na ba, sir? Unsa man yun? Unsa man ni duha ka buok sir? 15,000 ang duha ka buok. No. Nani cellphone? Isa, di ba, Chong? Wala na ka. Lagi, palitan man ko ni mama. Palitan ni, diri mang bayad lagi. Imo mang pangalan nakabutang. So ni sultis mama nimo, nanawag si mo ha. Aras mama nimo. Naman ko sa digos, wala man ko gito. Kasi gamit ka cellphone. Diri mang gipahatod god. Sige gamit nimo cellphone. Wala man ko cellphone. Sa ko man to. Basta nakigamit kag pangalan cellphone, tapos nagkuan kag nag-click ka dito sa online nga bike. Pero siguro ko ilabot ito. Laka unsa man nato ni? Dalaw lang ka namo para ibayad ani dito. Bili na mong bike, kada lang para ikaw kanon tong ano, di kang bayad. Wala man ko nagpalit ato. Dili kinsa may nagkuan sa online? Lang. Ganong mountain bike man ni dako man kayo. Ang lakaw unsa man nato ni dong. Ni Mingnas papa bayaran. Para na kay mag bike. Ina. Di tanaw nimo. Tanaw sa nato. Ha? Basi makita ni Papa, bayaran ni Papa nimo na para mag-bike ka diri oh. Ha? Tanaw. Dili mo ha? Ali na. Tanaw na to. Bayaran ni Papa lagi mo. Ina. Bayaran lang ako, sir. Palitan ko. Bayaran. Oh, bayaran. Kabalo ka mo bike? Ari ka kabalo mag-bike? Uy. Mag-practice lang ka diri. Kasi pangalan si mo mama. Balik siya nagpadala ni ba oh. Sa pangalan mo mama. Sige, anak eh. Ikaw. Isa gwapo ninyo ni kuya. Ako lang. Si mag-practice kag bike karon. Ano na okay ra na. Bisig si mama nagpadala ni. Ha? Ali talili. Dili na ka na mo unsaon. Ali. Bili lang. Kano sa imong birthday? Alisa, kano sa imong birthday? Abang ni guru. Kano sa imong birthday? Mama ni mo ni guro. Andali na. Oh, ali na. Ali magtagsa mo. Ayun na. Ali dyan. Dili na si kay mama ni mo ni. Mama ni mo. Dili na. Giatik ratika. Ali na. Ali na kuya. Giatik ratika. Bayaran Yes, sir. Bayari na. Abril lang ako sir ha, sir. Abril ako. Sige. Ali na kuya, tanawa ko. Oy, Oo. Happy birthday! Ali na! Ala, wala may kadwaitan eh.
Dwight. Wala lagi. Ganahan ka na, Dwight. Unsa may mong gusto dia, Dwight? Kuya raman na. Ano nga? Kay Kuya ra na. Lili siya. Asa imo ani gusto? Jollibee? Cake ka? Birthday. Wag na. Na sobrahan ra. Sorry. Isay gwapo, Dwight. Ah! Si Kuya yan, si Kuya. Kuya, usap si Kuya. Kuya. Kuya Inchong? Sige. So, maayong hapon mga langga o happy birthday kay Aldrich. Magpaila-ila dahil mi ako dahil si Ate MN, si Kuya Abi and si Ate Ading. We are from EM Digos Flower Shop. So, namin diri karon para maki-celebrate sa birthday ni Kuya. Kamalo ka kinsay gahatag ni Kuya? Kisa paminaw ni mo. Kuya, kisa gahatag ni Kuya? Ulo to balo. Ikaw kinsa may naghatag ni? Ako naghatag ni? Ay, kinsa man si Mama. Or imo anak kay uyab wala. Da kay crush? Wala, tanaw si Kuya. Naan kuan uyab si Manghod Kuya. Ikaw, si Kuya, nanay uyab. Wala. Wala pa. Pero nanay crush. Wala gyud. Wala po. Sige, kantahan na to si Kuya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Make a wish, Kuya, o giblo imong candle. Kana. Yeah! Happy birthday. Sinaay message si Mama. Isa nagpadala ni Kuya? Ayaw, sapong eh. Naay message si Mama sa inyo ha. Basahon ako ha. Pero sabi. Joke na to. Smile na, smile. Ay, panabo sa mata. Naay message si Mama. Anak si Mama. 1,000 sorry mga anak nga nagpalayo si Mama sa inyo ha. Buhaton ni Mama ang tanan para mahatag nako sa inyo ha inyuhang mga gusto. Lisod kaayo malayo sa inyo hanak. Pero para sa inyuhang kaugmaon kayano ni Mama. O makasabot raon niya mo puhon nganong nagpalayo si Mama. Ayaw mo og sigig away ni Ading. Panggaan ninyo ang usag-usa. O magbinuutan mo pirme. Ayaw mo sigig pabuyag ka lolo o lola. Gamayng panahon na lang, magkauban na ta ninyo. O happy 8th birthday sa ako ang tambukikoy na incho. Una, malipayon ka sa gamayng sorpresa ni Mama. I love you ninyong tulo ni Papa o ni Ading. Mingaw na kaayo ko sa inyo ha. Once again, happy birthday mga anak. I love you o I miss you. Wow. Giminga mo si Mama? Sa inyo, Mama. Ikaw, Ading, gimingaw kasi mong Mama wala. Gilingaw ka? Unsay gilingaw? Ikaw, Inchong, gimingaw kasi mong Mama. Inaod nga isan pa man sa Ang cake. sa anak. Nice stories papa nimo. Anak na tama yung lawas. Kabaskog isan pa man sa mudakot siya nga butan. Ug dako kay pasalamat ako sa akong asawa nga actually wala gid mi kuan yung balo sir nga mo kuan siya wala ko sa kitukit gabi eh. Kay gikan mo sila digos. Nya mo to magipapa. Nga alas 2 pag sila naabot diri kay akong ginahingan mga ato ng bata diri kay para kuan. Ito dako kay pasalamat sa akong asawa nga yang di kuan gid akong mga anak yun. Gala nga siguro sir. Pangimanaot na ako sa akong agwapo nga tambok nga apo. Hatagan siya maayong panlawas o adunay kahadlok sa Ginoo. Nya sayang pag-eskwela sad nga magtinaron yun siya sayang pag-eskwela kay luoy si Mama.
No, luwi si mama nga nagapadala, layo siya, nagahinumdum yun yung taon siya sa iyang birthday at lang natawhan. Salamat Ket nga salamat sa ilang mama nga ilad yung wag yun may kabalo nga ing ani ang iyang surprise sa iyang anak. Salamat sa Ginoo nga bisan pa man layo ilang mama apan salamat sa Dios nga sa kanunay kanang naa siya sa maayong panlawas. Salamat kaninyo ma'am nga nagkatod sa mga Hindi pahilak. Nga nagpahila kay Inchong. Nagpahilak kay Inchong. Kay nabalakas siya kay lalimang ka ng duha ka bike niya kasi mo bayad. Nabalakas siya. Nailad ka, Chong? Nailad ka? Ha? Magbintan sila. Dili mi nila malimtan sa layo kay mi sa layo kami balay. Karon kami na ato dari balik. Tapos kanang padayon po sila og kanang butan kanang padayon sila og kanang ngayong pagkabata. Okay. Ading, unsa may ingon nimo kay Kuya? Happy birthday Kuya. I-greet si Kuya. Ha? Di kuya. Happy birthday Chung. Wala na Kuya di ay. Kuya ba yan? Sige, kay Mama. Kay Mama, unsa ingon kay Mama? Istorihas Mama dire. Wala si mama sila. Istorya. Ha? Na dire, istorya. Nadiri, istorya mo Mama, unsa imong maingon? Kay Mama. Salamat mama. Salamat, ma'am. Sa palitan. Sa pa man? Ha? Unsa pa may ingon nimo kay Mama? Wala na. Wala na? Sa kay palitan niya. Paulio na nimo? Sulaan. Ay dula. Bulaan. Paulio na nimo sa Mama? Ingna daw sa Mama. Ingna Mama dire. Ay na mauli na. Gina. Hindi ka kabalo. Si Inchong na lang, unsa man imo ang iingon Chong sa imong Mama? Inyong ma. Thank you. Kusga. Kusga. Thank you. Kusga siya. Ma. Tana, dire kay Mama. Sige. Sige, sa ingon kay Mama? Thank you ma. Thank you, ma. Paulio na nimo sa Mama? Oh, ingat ba Ma, uli na. Uli na. Na, I miss you. Miss you. Okay na ka? Naisumbong giaway ko Ma. Dili ka muna. Nag-request man inyong Mama nga magsayaw daw mo TikTok ni Kuya. Sige, picture. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghan na silang napalipay nga mga pamilya hilabi ng mga OFW kay di masayang ilang kwarta ang Bigos Flower Shop lang doola